Okay, nako istorya sa inyo ha. Part ni siya, pasumbingay ni siya, pero dako kini siya kung saan katapang sa itong walero, mga soon. Ay usa ka tao, arang-arang siya na kahimtang sa ilang lugar siya ra gyud ay pick up. Bilog sa pick up ba? Anong bisag dili kayo daan na yung pick up pero datong pinaibog ato nga pick up kay siyempre sa layo-layo nga lugar paingon sa siyudad ayahay yung kayong tag na sakinan. So siya na sakinan siya. Hapit na siya kaabot dito sa itong icon sa siyudad. Layo-layo pa yun noon. Na siya nabantayan nga babae. May edad na po nga babae. Gapasan. O di po tingali bukal. Kaya dako man ka ng basket lang. Pero bukat yun sa iya. So yung gihunungan. Kaya naluoy siya. Yung gipasakay sa pick-up. Ang babae po kaya dili mo sunod. Medyo maulaw man siya. Dito lang siya sa likod. Kaya na mag-pick-up. Kanti mo sa likod. Pwede man na. So dito siya sa likod. Sige, ikaw man na. Kung di na ka, basta sakay lang. Kaya luoy kay ka. Layo para ba ito yung gutuan. So pag sakay na niya sa likod, dagan na po pick up. Dagan layo na yun ang daganan. Anto nagkasiplat ang katong kapasakay sa iya sa real mirror. Kung titawagan na, sa tubangan sa driver. Kisikitan po sa likod. Siya dito sa salud. Nabantayan niya nga. Ang katong babae nga may edad na ngayang gipasakay, kay naluoy siya para dili na po makahiyahay po siya, ay maka-relax na po ang babae, makapahulay. Ang katong yung basket nga iyang gi-look nilong, iyan na po iyang gisaba. Tingala siya. Hunong siya, iyang igna ng iyang katong babae nga. Manan, iputan na sa log ang iyong basket, unya relax, tanaw sa biyo, o pahulay. Dahil ka paminaw mo, kasagaran na ba, ingana ta? Magampong sa ta, dalay ko ibuhay nga Ginoo. Father God, thank you aning okasyon. Himo ani nga dako ni katabang sa imong katawan, ani nga lugar, ani nga simbahan, Father God. Kulang lang mi pagsalig kanimo Ginoo. Usa kini nga amo ko akong isgutan ron para ni kanamong tanan nga naminaw sa imong pulong karon. Yahanyo ta kaamahan nga bulihi lang kasing-kasing para magaanan sila human ani nga wali. Yung tanan amahan, magpasalamat lamang pinagi sa bugtong anak sa Kristo ang Ginoong luwas. Amen. So, ato ta sa akong teksto, Mateo 11 versikulo 28. 11 versikulo 28. Pulong sa Ginoo, nag-ingon ang atong buhay ng Ginoo. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Naihagit si Kristo kanatong tanan nga muduo lang ta kaniya kung naatay gipas-an nga bug-at sa atong paminaw nga bug-at yun siya. O nipasalig yun siya nga iya yun bang hatagan o kanang kapahulayan. Pareha, munang ningon ko ganiha bitaw ganiya nga halos kitang tanan, pareha atong babae nga may edad na nga nagsakay o pick up. Ipasakay na sa pick up. Lami ang taibutang to niya ang iyang basket dito o mag-relax na siya. Pahulay yun siya. O nga kay hitabo kay iya manong gisapa kaya wala gihapon siya ka-enjoy kayo sa kuan. Ingana kasagaran nato mga Kristohano nga giigna na ta sa Ginoong Hesus. Sa atong Ginoong Hesus nga dool kamo kanako siya gyud naghagit ha siya gyud nag-awag kanato dool kamo kanako kamong tanan wala isa gipili ani kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Iyan yun ang pasalig. Papahulayon. Pahulay ka ng pagkanap itong kapoy kayo gipas-an. Mupahulay sa kung kay kapoy yung kayo. Ingana ang gusto sa atong Ginoo nga dili kita mabugatan mga Kristohanon.
tingali po kay misalig ta sa itong kagalingon, o kulang tagpagtuo sa Ginoo. Munang dili na to isang at sa Ginoo. Pareha kita atong babay, nga imbis na makapahulay ng ta siya, iya gihapon gipasan. Imbis kung tan-awon nimo, dili mao. Wala siya kasalig sa sakyanan ng katuibutan ni basket, dili gito maligid. So, ang angay yung lagi nga buhaton unta ng isuon, naagit tayo buhaton, kay naagit tayo mga gibugaton sa kinabuhi. Usahay gani mo hilak na ta. Pero suruhon mo na to na. Dili na to na isang at sa atong Ginoo. Ingon din mo pastor, di kaya pastor, nga naman, kung mawad at trabaho akong bana, like for example, katong sa NSA, pila ka book, 3,000 ka pinto, mawad ang trabaho. So natural yun ang mabalaka ko. Natural yun ang siyang mahadlo ko, pastor. Pero, imo po na ato po ng mabutang, nga mura yun, nahimo tag, walay pagsalig sa Ginoo. Nganong na may mga Kristohanon nga uban, nga dili pa gani, kung tan-awon nimo mas maayo pa tagkahimtang, pero relax tan-awon, smiling. Atos Joshua magsayaw diri, ang magulang gamukot. Joshua smiling kayo. Ang magod. Isa umarakon pag itsang atin si Ginoo, ikaw ni bahala lon, sa musayaw lang ko diri. Ang magulang tingali ko balaka, sakto gani kong stepping. Sayop ang atong pagtan-aw sa atong buhit ng Ginoo. Naagid sa gipasaag sa gisalig sa tuwa, nga iganang gisaad sa to. Dili niya gusto nga ang mga Kristohanon wala pa yung mga kwarta, dili pa kayo maayo sa kahimtan, unya mabalak-on pag yun. Mahadlok nga unsa na daw nata, no? Unta mo, katong nilibong nga nawad-an kong trabaho sa inisi, nangamatay ba dito tanan? Wala eh. Pulit pag-ipon itong uban ron. Uban na ito dili Kristohanon. Labaw na kung Kristohanon. Labaw na mabuhi. Nanagay tayo something nga wala yun na ito buhata. So, magpadayon ko sa mga soon. So, dili yun angayan sa usa ka Kristohanon nga kanabitaw makit-an siya ng igsuon po nga pag-abot diri wa agyoy. Musimba manuta pero walay smile nga natagbuan sing naong kay kapas-an yun sa dako kay nga problema. Kung imong tan-aw ng pulong sa Ginoo, wala gyud sani kuning wala kay mura kag walay Ginoo. So dili gyud mao kay niingon si Kristo nga kung gibug-atan ka na sa imong gidala isang ay ibutang isa ay sani ato basahon pag utrudoon kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo kakwapo anak. Naay sekreto na mga igsoon. Nga ang sa audio nato na siya nga makabot na ito na. Natural nga maguri ang tao, mabalaka ang tao, pero mahitabo mo ko na wala pa dyan ka naka-experience sa gahom sa Ginoo. Muna wala kang musalig sa Ginoo. Ato ito si Kuan. Kanang sarili pa ko, kanang nawad-an og mga trabaho, kanang nga hospital. Wala ba na nakagawa sila sa hospital? Nga bisan pag-anig dili sila Kristohanon, taon-taon, makauli ang hiyap po na silang balay. O niya, kita nga Kristohanon, mabalaka nga kanang natay na hospital ito, or na namatay sa bako at dito sa itong pamilya, tanan mamatay, nakauna lang tingali ang atong simbako nga kanang doon sa itong kinabuhi. Pero, nakikigimo ni Kristo nga ibutan na sa kuha. Kay bisan gani sa sitwasyon nga inga na makit-an yun na sa inyong naong nga kanabitaw na ay kalinaw. Unsa man gyud sekreto? Saon man ginaton na siya nganong ang uban nga mga Kristohanon bisan dagko kay problema pero smiling murag walay kuan. Number 1 gyud ana is ingani. Atong tan-awon si Pedro.
Pedro nga kanang apostoles ni kuno ni Kristo. Pagsangyaw pagwali ni Kristo ani katong giingnan niya nga dool kamo kanato kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Naa si Pedro aning panahona. Naa si Pedro ani. Now, sa pagbalik na ni Kristo dito sa langit, uman siya namatay dito sa krus, pagbalik niya dito sa langit, si Pedro sila na lang mga apostolis nga bilin diri nagsangyaw sa mga balita. O sa iyang sinulat makit-an dyan nimo. Basahon na to ang unang Pedro 5:7. Unang Pedro 5:7, ingon si Pedro nga apostolis ni Kristo, ingon siya, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Mao ni kung naa kay kabalaka, giimbitar ka ni Kristo nga ihatag na sa kuha kay para makapahulay ka. Kung imo nga bati nga murag kulang pag murag wala kay kulang pa imong pagsalig niya sa Ginoo. Tan-awa ang kinabuhi ni Pedro. Kay si Pedro gikan man kuno siya nga kakuyog-kuyog ni Kristo unya pag ingon niya si ni Kristo nga itugyan ang inyong kanang gibukaton sa kuha para makapahulay mo. Na-experience yun na ni Pedro. Busa sa iyang pagsulat, iyang giingon dito sa unang Pedro 4:7, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Itugyan, ihatag nato kang Kristo unsaon man. Ingani mga isuon ang atong sayo na kay atong buhaton. Buhata tanan nga dili mo pud ingon nga itugyan nato sa Ginoo niya mag-relax tadi man mao. Ang akong pasabot is ingani. Tanan imong gibuhat nga sa tao nga para example kana kintay na hospital sa imong membro na imo ay sa imong pamilya. Imo nang gibuhat ang tanan nimo nga angay nga buhaton, then kung wala paghapoy resulta, dili na ang kaming giingon ni Pedro atong ipa-apply. Katong giingon ni Pedro nga itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Lord, gibuhat ko na ang tanan. Kaya na ako in hospital, ako kay kastuon, anak. Gibuhat ko na ang tanan, pero murag lisod ng Diyod, di man ako kaya. Itugyan ko na kanimo. Ihatag na kang Kristo. Igna si Kristo sa inyong pagampo, igna yun sa Lord, ikaw na bahala ni. Wala na akong mabuhat, tanan akong gibuhat. Gibuhat ko na, murag yapon. So, itugyan ko na ni kanimo, then, human, katulog. Ang akong pasabot, ayaw nagkabalaka. Pasagdaay nga magbuhat si Kristo sa iyang milagro. Kay, nakita naman niya po, nga gibuhat na ni mong tanan, na may mga prayer, naghanyo na ka sa imong mga suon di simbahan nga iampo ang kuan kay ang akong membro dito kay na ospital tanan nangutang na ka wala magpahulam nimo may magpahulam gamay ra kayo dako kay kag balaro dito sa ospital ibuhat mo nimong tanan then mao gyapon ang sitwasyon ng pasyente na pa sa ospital ito gyud sa Ginoo dinayon nagkabalaka mabuhat mo na nimo nakapangutanan ninyo mabuhat ba na ninyo? Ako mabuhat ko na. Number one mo doon nato nga kuhan, kung naagit tayo experience sa Ginoo, ayanin mo na siya ma-develop, ayanin mo na siya kanang itong itugyan mo, ginagmay mo muna, mura bitog mag-level up na siya ba, ginagmay pag yun na. Primero nga gamay nga butang, gamay nga problema, imong gisangat sa Ginoo, gisumbat sa Ginoo, maayo. Na po niya, dili yun ang mga problema, magkataas lang yun ang problema, magkadako, magkataas na siya. Pero, kailan naman ka-experience sa ubos, di lang yung kamadlok. Ini mo na po nang ibalik o sangat sa Ginoo. Kaya kung kalit nga dako nga problema, ay dili yun mo na kaya. Magsugod yung ka sa gamay. Din pakiton ka sa Ginoo nga, muragi usab niya ang sitwasyon, nagbuhat sa milagro, then nakita niya nga,
nakita nimo nga tinuod jud ay nga bersikulo. Kana bitong itugyan ako sa imo, ayaw ninyo kabalaka mong isuon. Kay kung mabalaka man ko ka, nahimo na nga murag wa kay pagsalig o wala kay pagtuo sa Ginoo. Naminsyon na ako katong bag-o ng mga hospital. Sige lang ko katulog na ko ng hospital. Sige lang ko katulog dito. Kwarta, wala dyan ko na nga ako kay expectation na mga 30 mil na tingali niya akong gasto. Ay mga 10 mil kuhaon sa PhilHealth. Nagpo-exist na 20, ang mapitaan ng pagi, niabot po 60 noon. Pero masubat lang sa Ginoo. Kaya nga no, itugyan ko naman na sa Ginoo, wala yun ko nabalaka, wala yun nag-hiskot may sa kong asawa, bahas dito sa ospital o bahin sa kwarta. Giigna lang na ako akong asawa, igna si akong magulang, pauslan ko 20. Mura yun na, pag-ingon na ng 20, wala na akong kabalaka. Pag-abot pa gani sa sitwasyon nga, nakuratan pa ko, kiniabot o 60 kapil, o niya, ningon ko, sa 60 kapil, o niya, saan na ito pag-uli, di sumpay po din siya. Nga, wala na. Nabayro na. Ba? Naka-experience, nganong dako, kung nganong kanang ingana ka dako, nganong gisubad sa Ginoo, okay na ako'y trust sa Ginoo, ako'y pagsali sa Ginoo. Nagginagmay man God, ginagmay lang ako busa mag-inampuon dito, dili yun mo na ma-practice imong kagali, dili yun mo ma-appreciate sa Ginoo kanang pagkamaayo sa Ginoo. Kung kulang yun ka sa pag-ampo, or kasalig lang ka diri nga pag-ampo. Kay gamay man gud nga butang, kung prayerful kay ka nga tao, sa imong pagmata, tuwa ka sa imong lugar nga imong ampuran, imo na mo ginang isang at, naanad naman ko ana. Ginagmay nga butang, ako na nang isang at sa Ginoo, pag-abot, kita may problema na ako dito sa mong ospital. Ay sa ospital, sa eskwelahan. Pag-abot na ako dito, matingala lang ko. Pag-abot dito, wala na. Akong, sa una, katong namatay na mong prinsipal, kakuyaw, anak kulbaan kay ko, kay natagbuan ako siya, isipat ko ba, kay gilay ko, ano may buhaton? Sige, namatay mo buti ang anak, sus kabuang niya ito, kiniulay ko, di natin mabalik mong prinsipal, kinamatay ko. Niyan na, ako sa eskwelahan, kinagikuha, natagbuan ko niya, mga lastis pasado, niloy na ko, napitiyadlo ka na ko. Isangat ko lang sa Ginoo. Lord, masuko dito siya, kay-stricta ko to. Giampon ako, sayop ginako to, giampon na ko sa Ginoo. Pagkita na mo, katong paglubong na sa siya na, pagkita na mo, ningin siya na, sir, may sabat lagi ka, sir. Noong sa i-release na ko sa akong baba, yes ma'am, tinuod lagi na. Sorry lang. Mara to, din wala ni kasaba, kay nga no, giangko naman ako, ang Ginoo mo hatag yung nakuan. Giangko na ako, namang giuban ka na maglagot ka, kay nga no, dili na ka na kitang patay sa limod. Klaro na nagbuhat og sayop, di pa himuangkon. Ako giangko na ako, marot gihatag sa Ginoo nga akuan. Pag angko na ako, nga sayop na ako to, din ako usbunan. Wala na. Pero sa wala kami nakita sa prinsipal na hadlok ko. Ginagmay. Hantod nga tagaan na kasda ko, naanad na ko ani. Sa kasa na problema. Then, pag-abot na sa ko, naanad naman ka, gitukan po na nimo. Wala nasulbad ang tanan. Wala doon ko'y kanabitang, wala ko'y nabantayan sa kung kagalingon kanabitang gibukatan ko. Busa, pre-Paul Diyog ka nga tao. Kung wala, kulang yun mo ana, diha ka mabalaka. Kaya kung tagaan na kagdako nga problema, di naman yung kakasumpa na nga. Saan pa rin mo? Kung mayroon po ka ato sa Ginoo, imo na nang isang at sa Ginoo, katong ingon ni Pedro nga, ingon ni Pedro nga, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nakatiman kanimo. Masali pag-akas Ginoo, wala ka ka-experience sa ginagmay. Dili ka dako na hatag sa mo, babalaka, yun ka. Asa man mo na makuha ang ginagmay, diha sa adlaw-adlaw ni mga pagkatubang gas Ginoo. Tanan nga problema bisag unsa ka gamay, isang at yun na sa Ginoo. Like for example, ugma. Nakuratan ko aning serbado, gitawag ko ni principal diri sa kuan ba, diri sa pugaan. Mo may ni-transfer dito sa mua sa Tambakan. Unsa may ang gibuhat? Gitawag ko niya. Unya niingon din siya sa ko nga, "Dong, kining tagaan ta kag 15 minutes." Nga mo share sa pulong sa Ginoo. Di nakuratan ko. Abi na ko unsay gitawag na unsay tuyo niya. Di na ko sa kata sir. Daghan na sig istorya nako tagad sa sir. Sa kadaghan mo dili nga ako mo gipili.
Unsa kabalo naman ko nimo dong. So wala na ko namutana pag unsa pag kanang kuan. Kabalo ingon siya kabalo naman ko nimo dong nga unsa ni nga nagpastor ko. So wala na isumpay niya, nagsabot na dahil ko. Pero ang sinitabo, wala na, gubot na rin sa pamilya. Pero isang at ko na siya. So ti ano na ko Sister Minda, niadto jud ko personal siya ang balay nga Sister Minda. Mag-istorya mo ni Susan bahay na ani. Sitwasyon giignan ako siya nga sa ang sinugdanan sa away. Ana then giignan ko na ko siya i-appeal sa pag-ampo ang Salonis. Ugma na. Naanad na ko ana kanang ginagmay nga makit ano na ko naanad na ko ana busa kanang dagko nga problema di na jud ko di na ko mabalaka kay ngano naanad na ko nya subaron lang sa Ginoo usman ako sa inyo usbulon sa tanan nga nilipo nga nawadag trabaho sa ilisi sa una nga matay ba dito tanan wala palitan na inyo ko gulen no ba na to dili Kristohan no una kay Kristohan nun, kung Kristohan nun ka, napasaan ang Ginoo yun sa tuwa, gagwapo kayo, katong ibasa na sa kong teksto, ingon ng Ginoo Jesus, kanin yung tanang ibugaton, ihatag sa tuwa o papahulayon ko kamo. Kita mo'y nagpabugat sa atong kagalingon. Kita mo'y nagdugang sa, nagdugang sa kanang gibugaton sa atong problema, natural na problema, di pagkakatulog, patulakan siya na yun mo. Na hospital ko lang, yung tulog na ko, bahalag mahal, pinakamahal nga kwarto kung gitugan, wala ko nabalaka na. Ga hospital ko, gadala ko Bible, gabasa ko dito, gatiknot ko dito, dinisangat na ko sa Ginoo. Kalinaw, wala na ko gano'n na, nga kanang sabay ko narbay dako kay nga problema mabot, isa na kag 66,000 ang balayro nun. Pero, disumpay lang ko itong asawa, wala na, impas na. Ha? Ano, kung saba sa tao, lagi ko na. Kabalo magkukupod nga, siya po, mabot ang panahon nga, kaloyan po siya sa Ginoo. Ayaw mo kabalaka mga igsoon. Pero, mo lagi na akong istorya sa inyo. Mo lagi na akong observan, kung dili mo gahatag og panahon sa Ginoo, di mo pa mapariha kanamo mga kanang ganitong lig-una nga sa Ginoo. Nga bisan pang maunsa nga bagyo nga maabot wala ra na sa mga. Wala ra na sa mga kay kabalo may isang ato na mo na sa Ginoo. Lord, wala koy mahimo ana. Gibuhat na nakong tanan. Giadto na nakong tao, giistoryahan, nag-ampo nako. Nag-ampo ko bahin sa tao, nya dili mo kuan. Dili siya makigsitol sa kuha, ayaw yung kabalaka. Pero magsugod yun mo sa gamay, maingon yun kung isuon. Pagsugod sa gamay, dako kayo mo, dili mo yun ko, kanabitong ingon bitaw sa tao nga, busy kayo ang tao. Hindi ko mutuwa na. Nga wala na siya panahon sa Ginoo. Di lagi ko mutuwa na. Kaya nga no, nga dako mo tag-oras sa internet. Pero wala prayer. Imo man ang fault. Wala kay disiplina nga tao. Kay kung nalan yung kay, bisag nga lang kay 15 minutes, sino ka ako? Maestro. Pastor. Si Roger, kung magbugha, ilabay kang sabit. Ako din ako ilabay. Kabugha lang ko. Sa balay. Ano na, kanang ako mga anak, dili na ako na, kipasingot man po na sa tuwa, kang nabitawang para po nga, sige na dahi kong lingkod. Manawag lang ko na nila, kung kanang bitawang di na ako kaya. So ako yung galihok yun ka sa balay. Pero sultian ta mo, i-adjust yun ako kung oras. Napagod time sa internet. Dako, tingali, mga 1 hour to 2 hours ko, anak, kaya nga no, gabasa ko mga article about sa Christian life. Kanang mga, sa Christian nga kung, usahay i-share din ako na diri. Pero dugangan ako. Usahay po na ako ikuhaon sa akong nabasahan ako idugang. Kasagaran na idugang na ako kanang experience. Mangutana mo sa ako, buhi pa na akong anak, buhi pa po na akong asawa. Kada adlaw ko gaampo. 15 minutes ang pinakadugay, ay pinakasayo. Munang dili jud ko mabalaka. Wala jud ko kanang dito bisag mo sa ganay may tabo. Sa kuan wala ko kabalaka. Sinuod lang.
Wala ko mayon nga mabalaka. Pag naihistorya sa kuha si Susan o kisang anak na nga ng problema, dali ra kina sa kuha. Ampo, pag-ampo, isang at sa Ginoo, dinalakaw na ko. Di matingalan na ko, mga pila ka adlaw, nasubad ang problema. Nagisang at na ko sa Ginoo. Kung tagaan akong dako, kaya niya nga problema sa yawa, kitugutan sa Ginoo, mara pa na kong buhaton, itugyan sa Ginoo. Munang matulog ko, ano pa ang tingalin, na ospital pa ka, adlo ka, usog ibayad na ko. Tingal na ko sa mga kuling mo, dili ko madlo ka na. Kapalo, di ko nga na, di ko exist ani. Wako'y kwarta, hindi lang ako kung sa pangulang ka sa kung dito kaampi, kinamisita man. Pangulang mo, pisag 20,000. Expect lang ko nga, 14,000 lang ang iyang, ay 30,000 plus sa akong PhilHealth niya, abot mo ganit times to. Kuratan ko. Pero on the spot, gingon, naiingon ko dahil ko asawa. Wala nang gibayra na tanan. Inghan na ang Ginoo. So tagaan pa kung dako kayo nga problema palabaw pa ato, maura gyapon akong buhaton o dili jud ko mabalaka kay ngano na-experience naman ako. Nga kung isang atlan na ako sa Ginoo. Kanang gibuhat na nakong tanan ba? Lord, ikaw na bahala na. Muna sa English gitawag na yielding. Kanang bitaw katapusan tanan wala na jud ko lang mabuhat, Lord. Wala na jud. Ikaw na bahala na. Di pa mo matulog ko. Totoo, pagkabuhat sa kuan, pinaranin na, matingala na ko, nasupad na. Ang Ginoo ni bahala. Nganong nag-experience ko na, kay gisugot ko sa ginagmay. Dili gyud mo kasubad sa dako mo problema, kay wa mo kabalong sa buhaton kung wala mo kasugod sa gagmay. Pagsugod mo ampo kada adlaw, o kung sa may mga ginagmay nga problema sa imong anak, sa imong apo, sa imong asawa, sa imong bana, hinahinay na itugya ay isulti sa Ginoo. Ingon si Pedro na isusbo nako. Nakadungog si Pedro sa pagsangyaw ani sa iyang Ginoo. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Kagwapo ana, pero kita kasagaran mura kitag katong ipasakay na unya ato gyapon isabak ang basket. Kay wala tagasalig sa sakinan nga murag muhatag o relax sa tuwa. Kasagaran sa Kristohanon ing ana ang iyang buhaton. Kay ngano wala siya ka-experience sa Ginoo. Usbo nako, tagaagad ako nga problema wa jud kay mabuhaton. Mabuang ka na lang kung wala ka ga-practice sa ginagmay. Asa man mo nabuhaton kanang ginagmay sa inyong balay, sa inyong kwarto. Naadyo kay panahon sa Ginoo. Tanan nga ginagmay nga problema isang at yun na sa Ginoo. Then pila ka adlaw tingala ka mawala ra. Still be nasuko kayong nakabalo na ko kay giignan ako nga sa maestra nga sir late kay ni sir imong anak nga pag-submit og kuan ba sa module. Pero kay nakampo man ko daan. Akong pag-ampo Lord pag-abot na ako dito sa eskwelahan, ako kabalo na late ko dito. Sa kang 30, basig na itong 5, ikaw may bahala dito, mahikap sa kasing-kasing sa maestra. Nasuko siya, pero hindi, bahala nasuko siya. Yung mga pang gidawat ng mutyo. Sapat ang problema. Kaya gisangat na naman yung mga tanan. Asa ka mula ka padulong, imo na lang istorya ka, o imo na lang istorya ang Ginoo para mag-una ang Ginoo dito. Eh kung dili mo na istorya, pag matani mo, wala kay prayer, mangumpra ko, pag abot dito, gisnats ka. Wala, protection sa Ginoo. Pero may, sa imong pagmata, mangumpra ko rin, gaampo ka, Lord, ipalayo ko sa kadaot, mabuhaton ni Satanas, sa imong nulunggay sa kapo. Wala pa dyan ko na, it's, nakitabo nga, nag-isnats kong pitaka. Nami try, sa una, pero di pagani ko ato Kristohanon, pero nakabantay ko. Kuot yun niya. Nagunitan pa kinakong kamot. Unya kay tanaw na ako. Namog ikauban. Ako magibuyan. Sa kagaya, nagatong yung Susan ito. Akong pak. Nasa likod. Si Susan, wala nagatingog. Nagikuot na. Ang akong pak. Pero wala dito. Pero may kwarta dito. Pero ako nakabantay ko. Kaya ngano? Ngano makabantay ko? Wala. Sa'yo na kayo. Patulong pa mas kagaya. Ngampol na ko. Ipalayo ko sa kadaot. Nubuhaton sa yawa.
Nauyog ang paglingin ako. Duha yung kabataan pag yun. Grabe ni mga bata. Gwapo na ba itong mga bataan na? Dili yun makalutokol ang nyawa kung mag-impuon ka. Naaman tingali mo lusot panagsana pero say sulayan lang kas ginawa na kung inga nga sitwasyon unsay imong aksyon mataranta bagid ka itugyan sa kanang ginagmay kanang kausahay man ko kay gamay ra maadto ra man ko sa eskwelahan wala na kay gibuhat ana pero pag-abot mo sa eskwelahan ka kabalo kung sino tabo dito kinsa bagod kinsa gyud makabalo pero ako Lord, padulong na ko sa eskwelahan. Ang proteksyon na Sa sunod sa eskwelahan, korala sa imong mga anghel, palibuti sa imong mga anghel, para may problema. Kapila na ko gisulong og mga kuan, mga ginikanan sa mga estudyante, pero pag abot ito, pag istorya na wala suban. Dili gyud mo dako. Padayon ta. Sayang man gud ang gitulos ng Ginoo. Kita dako kita daghang kay tay mga problema diri testimony nato. Pero kung ako'y magtanaw bitaw, nagkulang ani manikamot lang jud ko unsay ato do kini giingon sa Ginoo. Itugyan ang tanan kabalaka ngadto kaniya. Di pagtugyan nimo ana, ayaw na kabalaka. Pagtugyan nimo sa Ginoo, sige gyapon kagawnahon na sa imong problema, adi na mao. Wala nakakulang na ka sa pagkuan na kulang na ka sa pagsalig sa Ginoo. Mura bitaw ko na hospital. Nagidala ni mga membro niya wala na kay mabuhat as tang doktor. Ay dili ikaw ni mugawas ba? Mugawas na ka kay wala na jud kay mabuhat, wala na kay kwarta. Musayon ka waiver ba? Kay doktor pasaynon man ka na before pagawas ang pasyente kay in kaso mamatay ang pasyente sa balay ninyo. Wala si nasa ulay problema ang doktor. Kay ikaw may gusto mo pagawas. Ingana na gusto sa kanang butang ingana na gusto nato ba? Namurag wala na yung may mahimo, anak. Imbis nga masahin ka, Weber mo ni, Lord, wala na yung mahimo. Ikaw na yung bahala na, wala na yung mahimo. Kaya bisan paganig na negative nga resulta nga may tabo, anak, basta imo nagisangat sa Ginoo. Ang kalinaw, makitaan gyapon na mo, di ka kataranta. Makita nyo na sa imong kuan, dili pa rin ang uban, nga murad yung buwang, gandagan diya sa ospital, kaya wala kabalong sa buhaton, pero ikaw dili, kalma na yung ka. Sayong na yung kaina, pero kasagaran nga Kristohano mo nang gingon ganiya nga kasagaran sa Kristohano ing ato pareha atong babae nga gasakay sa pick up hayahay na kayo gipasakay na ka ang imo lang buhaton ibutang ang imong basket diya sa tapad nimo din ikaw relax na ka sakay ka kasagaran sa Kristohano halos tanan ilang gisabak ang ilang problema. Wala nila gisangat sa Ginoo. Kay wala sila ka-experience kung sa kamaayo ang Ginoo. Kay bisan sa kagamay man sa problema, kamay na king problema, wala man nila na buhata, wala, adlaw ba? Kanang muadto lang kasi mo kwarto, muadto lang ka sa mingaw nga lugar, kung makikistorya ka sa Ginoo, mabasa ka kadyo sa pulong sa Ginoo, makikistorya ka sa Ginoo, ma-practice ka nimo na ang yawa, makuyawa na gyud sa inyo ha. Kay dili na gyud katablan halos kung sabay mga problema mo abot. Naka-experience man kas ginagmay. Anad na kas sinagko. Sangat naman ako na sa Ginoo. Mo yang pasalig sa kuwa. Yata mo na sa kuwa. O pahulay na. Relax. Kasagaran na to, dili katulog. Tungkol sa problema. Mag-iskutaan hindi ta katulog. O, ingon ang pulong sa Ginoo. Mateo, Salmo 44b. Salmo 44. Ano ni 44? 4 di ay. Masumpay na ako. 4. Kapitulo 4, versikulo 4. Ingon ang pulong sa Ginoo. Ikadugay pa, oy, nara. Pangurog kamo sa kahadlok ug ayaw na pagpakasala.
Usa na siya ka punto. Ang kining ikaduha gusto nako basaho ay gusto nako may ibukan sa inyo. Panandungi kini samtang mag-inusara kamo sa inyong lawak. Sa English, gwapo paminaw, meditate within your heart on the bed and be still. Sa imong paghigda diha sa imong katri o sa imong lawak, paghuna-huna, pamalandong diha sa pulong sa Ginoo o kalma. Naay panahon nga dili ta katulog tungod kay gawnaw na ta. Natay ginahuna. Niabot na lang ang panahon nga tagabi na kayo. Pero dili paghapon ta katulog matingala ikaw mahadlok na pugka kay ngano mo duty na ra ba ko pagkaugma unya hapit naman magalaon na di pa ko katulog unya tan-aw ko nimo simong mata active pa jud kayo murag wa pag yung kana bitong muduka. Usa buhato na to. Ni advice ang salmo meditate. Ang term ng good nga meditation, basta Biblia na siya, ay basta sa Kristohanon, naagyo na pulong sa Ginoo. So, pwede ka mabasa sa pulong sa Ginoo, o pwede nga kanang nasunod lang ang bersikulo sa imong unahuna, din panalandungin na siya. Taod-taod, sultian ta ka mga igsoon, nagsaad ang Biblia, and be still. Mukalma ka o makatulog ka. Una kong ginabuhat. Kasagaran kung di ko katulog, muadto di ko sa Biblia. Magbasa na lang noon ko. Di mo sa'yo mag-take note pa ko. Taon, matingala mo, mumubati ka o katulgon. Kaya gikalma na sa Ginoo ang imong nauna. Iyan ko ng pasalig, dili. Kung tanaw na to sa Bisaya ng Binisaya, dili kayo, samtang wala panalandungi kini, samtang mag-inusara ka mo sa inyong mga lawak. O kanabasan pag na kay kuyog, ang solusyon ayaw tutok sa problema, tutok sa pulong sa Ginoo. So lahi ganina, basa sa Biblia, din, kung nabito din ang basa na basa lang, kung naay mo bitaw, mahulong ka kadyot, agad nga na ingani man eh. Diyan na din ka mag-focus, diyan na ka mutana sa mga uling, anong ingani, anong naingani man eh. Or kaning teksto, kita na to, katong ingon si Kristo nga, ang sa ito, basahan ito ko katuloy si Kristo. Ngayon na si Kalit, ngayon si Kristo, doon kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibukatan sa inyong gipasan, o papaulayon ko kamo. Pangutan na din mo bulingon. Kung nabasa ni mo na, mag-meditate na ka, mamalandong na ka, tinuod ba ka ni? Wala na. So, ang imo mo na insis mo problema, to ana nakapokus na sa pulong sa Ginoo. Dahil meditation, mamalandong. Di lagi mamalandong ka sa mga problema, hanto na buntag na. Mamalandong ka sa pulong sa Ginoo, sinabasahan nimo, nya kana bitaw, tinuod paghani. Wala din ka. Di na hanto nga masulod lang na sa una, nasulban dito kung problema din sa una. Ina na lagi ni buhaton. Kung dili ka katulog, luoy kita, natural yung kaya ng sa katao kung may problema, kung ikaw ang diha sa, ikaw ang ginikanan, kanya ang problema, may problema, ipatunta lang sa pagkaon, lagi na isahay nga mo ingon, ganag ito, di takatulog. Pero diha lang, ang solusyon lagi yun, di lagi sa pulong sa Ginoo. Praktisa yun na, o di ba, maka-appreciate mo, ganahan yun mo. Kaya kung maingon lang mo mga, kada Domingo na kumaminaw sa pulong sa Ginoo, dili giminyo ni matikdan nga tinuod ni sina bersikulo. Kana bitong kanang ingon dool katong pag-ingon ni Kristo nga dool kamo kanako, dili gyud kamo tuoan ni. So pagtuo ni kabugatan ni, dako kay kung problema ron nya maingon lang kalod nga isang at sa kuha. Mahimo bagod na. Dili ginapirang sa ginagmay, ginaanag na ka ana, pag-abot sa dako, isang nga nagyapon mo na, og mo, matulog mo ka kalit, king ano. Na-experience naman mo na. Unsa ito, pag-unsa may, another nga kuhan, nga kung example para lang yun, makakuhan sa inyo. Madasig mo. Din ang bersikulo dahil katong sa salmo, kabayan naman sa katulog, ako nang tiwason, sa also, wapo kayo. 4 man to, Kapitulo 4, versikulo 4. Pag-abot sa 8,
Ang isumpay sa Ginoo, ang sa Salmo, ang sa 8, wapo na siya ang isumpay. Mahigda o matulog ako nga malinaw. Usara na siya sa chapter 4 na siya, kung sa katapusan, iya yung gignan kung magbasa ka o mag-meditate ka. Mahigda o matulog ako nga malinaw, kay ikaw lamang o Ginoo ang magbantay kanako. Sa tanan ng problema, bantayan yung kas Ginoo. Amen. Pag-meditate sa Ginoo, praktisa ang imong kagalingon. Naman ako matingalan naman ko, ano matutok lang mo, uhunong lang mo kalit sa kangibasa, ano mo ka? Di no, sahay, daghan na kayo mga pangutana, ikaw ra pimuhatag, o ang Ginoo ni hatag ko, kanang kahayag si mga nahuna para ma-answer to imong mga pangutana. Ayun ko balaka. Huwag yung nag-iingon sa Ginoo, pero kita mabalakon dito. Doon kita dako nang nakabintaha kita sa tanang tawhan nung diri sa kalibutan kay natay Ginoo. Pero dili na to ma-appreciate, dili na to unsa ni madaig ang Ginoo tungod kay kidaog ka sa imong problema. Wala yun akong istorya ka naman mo isuon. Kung wala kay dili ka prayerful, wala kay puno sa Ginoo, wala yun nga bersikulo. Mahimo yun ni nada. Kaya kung maabot ang dako nga problema, dili lagi nimo na masulbat. Dili yun mo na masulbat. Kanang bitang isang at unya muralag di na di mo nahon na naon. Dili yun na. Kaya mo makaka-experience. Pero sa ginagmay, mo nang ginagmay nga problema, Lord, ibutang ko na ni si mo ha. Din ikaw na bahala. Gaampo na ko. Ana, gibuhat na akong tanan. O wala na ko lain. Kagawas na lang ani nga isang at ko na si mo ha. Din ikaw nagbahala. Katulog. Ang Ginoo musubad na. Kani di nakapaos nun sa ikwarta, kanang kasi yung silingan ng kwarta, kaya kinala kagdako kay kwarta kasi para sa ospital. Unsa pa may mabuhat na to? Wa po kay kabalik ya ang mga hayop. Unsa pa may mabuhat na to? Di ang tos katulog imo nang dalon, di nakakatulog. Isangat na sa Ginoo, ikaw na bahala Lord, gibuhat na akong tanan, mo na gitawa ko gilding. Gibuhat na nimong tanan, sangat na nimong Ginoo, katapusan ako ni Baralod, ikaw na gimusubad ani. Mo na may tabo, din katulog. Wala na makilang na buhat. Then, hulata ang Ginoo. Diba, tao-tao na mga pila ka adlaw na, muhatag o paagi ang Ginoo. Dinhanin mo mabantayan nga buhi na yung Ginoo. Ayaw ka pala ka. Daghan na kay experience na dire sa kinilang ganit silang doy-doy o kinang mga inisina to sa una sila silang gaga nga silang alien to sa abroad. Pila pa katuig to sila ka abroad. Nangamatay bugo to. Wala eh. Unsa nagahakong duot kas Ginoo? Bibiya ingon biya to nga bata pa ko hangtod na tigulang ako kitag tao nga nagpakilimos. Ang ako kitag kanang Kristiyanon nga nagpakalimos. Mo-provide yun ang Ginoo. Katong kang gwapo, katong ka sister Minda nga, testimony, dili madungga na to. Walang nakalotog bingka. Ang ilan itong gisalikan, adlaw-adlaw, bingka ra yun. O niya karon kay nawa, sige ulan, may bunot. Dili ka bukuan. O, sa may tabo, ang Ginoo tagpagi. Buhi pa mo lang ina, buhi pa mo lang apo na si Kain. Isang atong na si Ginoo, di na yan nakabalakan. Wala gipatay sa Kristohanon kung mana yung sa Ginoo. Imo naman ang kabalaka. Ayaw yung patuo sa yawa. Then unsa may guhaton yun nato. Mo pitoton kung wala kay experience, wala jud kay basehan ng sinong kinabuhi. Apit na tanuman ng isa na lang. Salmo gyapon ta 27 versikulo 11 pengon sa 12. Hinumduman ko o Ginoo ang gamhanan mong mga buhat. Handumon ko ang nabuhat mong katingalahan sa nangaging panahon. Palandumon ko ang tanan nga imong nabuhat o hinuktukan ko ang tanan mong nahimo. Unsa nakatuna na to ani bahin sa itong problema? Hinumduman ko
ko Ginoo ang gamhanan mong mga buhat. Kung naaman ko ka-experience nga gamay, bahin sa gamhanan nga buhat sa Ginoo, diha sa imong kinabuhi, maunay buhata, hinumdumi yun na. Ay, usbon ako, hinumdumi yun na, kanang gamay kaayo nga gibuhat sa Ginoo sa imo, ha? Kay bisa gamay lang na, makasalig yun kasi, Lord, sa una bitaw, imo mag-isumpad akong problema. Ayaw tutok sa imong problema, kundi unsay kaayo ang Ginoo sa nangaging panahon sa imong kinabuhi. Like for example, sa inyong dating tahay. Example, na-experience niya ron nga gibuhi sa Ginoo 2 months na wala siya galuto o bingka. Then, nga na po another nga problema about sa pagkaon. O niya, kidako na kaya ang problema king tahay, kidaga na, ibutan talang ni abot, pas bubong, ni uli, daga na siya, wagya po yung mga trabaho. Maingon din si Minda, Lord, 2 months ko na ipakaon, na wagay ko nga. Musalig yung kunin mo. Diha ka mag-meditate sa kaayo sa Ginoo sa imo, ha? Ayaw pag-meditate, unsa nagikaon ako ugma, kaya di ka katulog na. Pag huna-huna, giun sa pagsulbat sa Ginoo ang problema. Sa ingon dali, hinumduman ko Ginoo ang gamhanang mong mga buhat. Maura yun yung solusyon. Ibuhi ko sa Ginoo sa una. Karon dako man siya pero misalig gyapon ko sa Ginoo. Din ako ning isang at sa Ginoo, din matulog nako. Hindi pa katulog basa sa pulong sa Ginoo. Kadugay yung basa hangtod mag-meditate na ka, mamalandong na ka kay ano na ingani man eh. Like for example, kinibag-o na to, wala ka kakabalo sa buhato nimo. Ako na kung ang problema. Saan ginako ni? Di po ko maulaw po ka manawag si mong pastor kay kapiinda ko. Tingnan mo sa pagbasa ni mo, ingon lang kalit mo, hinumduman ko Ginoo ang gamana. Ako'y gignan sa Ginoo ang hinumduman ko ang gamhanang mong mga buhat. Paano lang bumi? Sa ato pa, katong mga problema na ako sa unang nga gisulbad sa Ginoo, ako itong munduman, o akong isalig, akong igno na itong kagalingon. Sa unang gisulbad na sa Ginoo, mabalaka pa ko? Di na ko mabalaka. Ako lang yun yung isang at sa Ginoo. Kaya munduman, sa akong hinumduman, gisulbad mo sa Ginoo. Ginagmay pa na primero. Hangtod nga tagaan kag dako nga problema. Maura gyapon nga process ang imong buhaton. Tiban ilang yun imong ison, isang at sa Ginoo. Din kung nagyo kay problema, isang at sa Ginoo, og hinumdumi kung unsa ka maayo ang Ginoo sa una. Sa unang panahon nga galisod po ka. Kanang pagkaon, kanang na ospital, kanang nawala nga membro sa una sa imong pamilya, unya na po another nga problema nga murag mamatay na po ni simbako ma-hospital na po ni moingon ka sa una no kuratan bitaw ko nga 66,000 unya imong magibayaran di dulo rin ka mahimo o ang yawa di na gani mo hata ko problema si mo nang ingana lang kay ngano kabalo naman siya sa process amo ninyo kung ang yawa bitaw nakabantay siya nga ikaw di jud ka maduklan sa kung saon niya dasmag sa imo ha mundang na mundang yun na siya. Para naguna sa kung nagitawang tao. Sige mo na siya libakon. Nadigma kay siya. Yung muna sikreto. Murag wala lang siya. Hala, libak. Madunggan yun yung mga abot. Pag-agi yun yung ako magigilibak. Wala madug ka. Kadugay, mundang na. Di mo maduglan. Kapoy ba niya? Murag yun na po ng yawa. Pagtanaw sa yawa, nga bisang paghatag ako kay problema niya, ikaw isangkat na po sa Ginoo, dito nihilap na sa Ginoo, katao, tulog. Ang yawa ba yun nga, hundang ka rin, binundutlat. Amen. Pasag mamatay rin yun ang chismis. Isang ilalim pa kanila nga, guwapo lagi kina si pastor. Pasag dahil lang po na, kadagay, hundang nagday. Wa may mangyapoy picture kung saan na rin ko. Natural ang kasuko sa si Kristo masuko na siya. Tao na ta.
Natural nang mag-away sa pamilya. Kaya nagi magsinamok sa tuwa. Pero isang at lang gihapon na. Ma'am Sabit, Sister Sabit, kanong problema ninyo ni Brad Roger? Ha, isang at lang sa tuwa. Ako, isang at naman ako ng problema na mo ni Kuan. Sulba na nga, ako nga sulan. Dili lagi na ako na, i-prove na ko sa inyo ang isang at ko na sa Ginoo. Yato na ko sa Minda. Yan po ni Sister Linda. Ano na dyan ko? Lain ko, basta mo hatag ko warning, lain ko. Giignan ako, taron ko ng passport, kaya dili kong kuyog sa Amerika. Nga niyan mong away, ha? Giignan mo ko, natats ang atong pride. Di taga kuyog sa Amerika. Giignan mo ko. Di mo ito sa gulingon nga. Hindi ko ang passport. Giignan ako nga. Gitawag pa na ako sa Junjun. Lahi ko nga tao, kailan mo sa kuha, dili ko mo tritso, pero warning ko. Sunod ni padungog na ko sa kata, tarong ko ni kayo ng Amerika. Naman ko trabaho dali, kasi pag-abot na ko sa Amerika, magtutuwad ko sa sakit na kong hawag sa trabaho, kaya may duty, pag-abot ito, mag-maestro gapon ko. Tuloy na lang katoy kapin, nga sige na lang kalapin na ron, kaya ibutan talag. Napagyapo ng pandemic, kung yamin mo na itong presidente nga, sunod to, ay, palagi face to face, modyo, gyapon ta, iyahay kung mestro, iyahay pas polis. Hindi mo ko hangulo, ay, kanang bitang, tingali, mato ko Amerika with purpose, kanang bitang, tingali na ipabuhat ang ginawa sa ka, pero kung kwarta isbutan, ay, wala na ko. Kini ang simbahan dako na kaning kanang kwarta isbutan. Diyon sa ato ni pagbarog mo dato pa na dire, ngutana ko sa tanan. Kinsa may dato nato dire nganong nabarog man eh. Ang Ginoo nagpabarog ani. Amen. Nganong adto pa mo kag Amerika kung gusto ka kuan? Kay kung panalanginan lang kita sa Ginoo, no Jesus, mapandulan yun mo ng isang di na ka mga bulawan. Pandulo, tingala kan, tikangkang ka, nag-isa ko, nag-kuhan pa ka, Lord, ano na kasakit? Tanaan mo nagkapandulong, ay, gold mo na yung nakapandulong sa kuha ba? Usbe pagpandulong. Wala ang challenge niya. Kung kamay mo pagtuwa sa Ginoo, okay, simbahan may numdumi. Kung yun ay katulad tayo, ingon bitaw tayo sa pulong sa Ginoo, hinumdumi ko, hinumduman ko, Ginoo, ang kamahanan mo mga buhat, kini nga simbahan, gahom sa Ginoo ang trabaho og dili na ko i-focus sa kung nauna kung naay kwarta nga problema. Kinsa man kuno ang taga-buslo tulog ng manimbahay. Mag 5 years pa merong 4 years pa ta ha karong January 17 man tingali to karon. Murag karon January 1 katong pasugod yun ato dia. Murag karon January 17. Ako i-check sa kong record na naman ko notebook po na pag-take note pod mo kana ganing ipambunya katong kang ilang kang sir katong kang ikit nga kun ana gyud pizza ana kay bahalag malimot sila ako di ko kalimot kimatan-awan man ako na hasta tong duha ka bata diri ako ginitik na gyud ko pizza ana wala na kung konsenyo ang igsoon wala na ko ikahatag pa ninyo kung na may problema. Ayaw mo doon sa pastor, hinundumi lang ni. 15 years ang pastura sa, grabe, kainin ko, 15 years ang pastura sa Puentes. Itsulaan na ba mga pastura? Abroad na bang bana? Saudi? Pero, upat na kabisis nga nagbalin-balin og simbahan. Kay gipalayas. Kay ngano? Diyan naman po sila sa balay silang membro niya. Samukan po itong kita silingan kaya mag-worship na saba kayo bunal-bunal lang mga drum, tingaling saba na bas may mga gamit ito anak. Kita, 4 years baro. Sila 15 years walay simbahan. Di mabalaka ko sa Ginoo. Kung makita ko ninyo mabalaka, maingon mo ang pastor, kulang pagtuo. Muning hinumduman ninyo ang kamaayo sa Ginoo. Kung wala man siyang kinabuhi, kayo lang simbahan. Kulang tag pagtuo.
Wa mo gud ta ka experience. Ako, asa kong balaka. Sa balay. Wala ko kaabot og 20,000 per month nga sweldo. Ato ang balay. Di na balay og wala kaabot og 20,000 ang bulan nga sweldo. Ngayon nga naman na, mura na ko lumduman. Maingon pagani ko, dako rin mo ni balaya. Pero mo man nagyatag sa Ginoo. Ayaw gimo ka balaka. Mga igsoon. Kay buhi ang Ginoo. Kita ra may kapabugat. Kita ra gyud. Kay kita tong babae nga nagian sa driver ga drive sa pick-up. Nga human na gipasakay sa sakyanan, gisabat pag yun atong bugat nga basket. Kita ra gyud. Dapat ibutang yun nato ito. Asa ibutang dahil sa loob. Kung na kay bugat na problema, asa butang, ilabay sa Ginoo, isangat sa Ginoo, din i-claim. Kitong Ginoo nga bersikulo nga itong kung nag-take-note man ka, i-claim, ingon ka Lord. Isangat si mo, ako na nang isangat, kaya wala ko mabuhat. Din panidi ang panahon. Diba mo, kalit, ay paagi nga mugo, itudlo ang Ginoo, nga musulbad sa problema. Kulang sa pagtuo. Gisabak hapon ang basket. Magluoy mo kayo ta. Tagaan ang chance sa Ginoo nga makarelax tagamay. Umangkin tayo na yung pagsakay, at least nakarelax na gamay. Pag naog na po nimo, padulong sa inyong pwesto, pasano na po nimo. Pero kiparelax yung kas Ginoo. Isi, kasakay na ito, kagisabag hapon nimo, pagkaluoy. Ikaw ang hinungdan na, dili na ang Ginoo. Kaya iyan naman gisulti. Butang na sa kuha. Isangat na sa kuha. O papahulayon ta ka. Wala, kaya mo kakapahulay. Kaya ako kakapuhan. Pero maglisod lagi. Practice mo isuon. Kinagmay. Ampo lang yun. Isa gamay. Sunod sa imong kwarto. Gamay. Ampo. Gamay ka na manungnuwa lang mo. May problema rin sa tindahan. Kaya nilikramo itong supplier sa akong isda. O di isangat sa Ginoo. Gamay na kayo ha. Nami problema gamay naman nga problema Lord. Isangat po ni. Kinahalayan yung nauna ako pa ni Lord. Magkauli niyo doon ha. Ginagmay pa din. Imo naman ang isang nga, taon-taon mo. Pangitaan nagpagi sa Ginoo. Manindog kang tanong. Kanya, ang tanas ako na yung mga Kristohanon. Ito natindog mo. Inyo gyapong sa isabak ang basket. Humana ni ngawali. Na nagkasakay nagka-speak up. Buta na. Tapos Ginoo ko sa iyo sa solusyon. Ano sa bakon mo na itong basket? Di man na may solusyon. Itagaan na tag paagis Ginoo para mas kumpad na. Dalaykon ka, O Diyos, dalaykon ka. Ang pagsimba ng kamimura, dalaykon ka, O Diyos, dalaykon ka. Kinabuhi alagaran ka. Kinabuhi alagaran ka. Kinabuhi alagaran ka. Dalay ginugdoy nga Ginoo, salamat sa inyong pulong karong Father God. Nagtudlo ka namo nga kaming mga Kristohanon gitagaan din og chance Ginoo nga dili mapugatan sa among gipas-an nga gipugaton padagkat nga among gipas-an nga gipugaton naman dili misama atong babae nga nagian sa driver nga gipasakay na wala niya gyapon gibutang sa kilid ang iyang basket kung dili ang gisapat dili ni nga na kay nakabalo na kami sa kamatuoran karong Father God maayo jud ka nga Ginoo dili minimo gusto padigan na naapa may problema hangtod gali sa pagtulog din nagkatulog hangtod na bugatan with mayo kinaad ni day kay gisaad sa mua sa imong tanan katawan sa imong tanan nga anak amahan para din yung bugatan simple na kayo isang up na mo sa mga Father God kung ikaw na
ang musulbad ni anak kay gibuhat na namo ang tanan nga among paagi para pagsulbad sa problema. Sa katapusan, isangat na mo nin kanino man. Salamat na nga pagsalig. Pero mga igsoon, ako po istorya sa inyo. Nagmampuon dyan ka. Nagminampuon dyan ka. Nakakay panahon sa Ginoo. Dito sa inyong kwarto. Makiistorya ka sa Ginoo. Tanang gagmay na problema nga imong matabuan. Isangat sa Ginoo. Kung tingala ka, kalit lang kayo na mahanaw. Kalit lang kayo na masumpad. Kung sa ginagmay, na-experience mo ang dahon sa Ginoo. Hinumdumi na kay isang pagsadako ng problema. Ako kay nagkahimuan para ikaw mabalik ulit sa Ginoo. Niining kalibutan. Sa among pagpauli amahan, salamat sa inyong proteksyon, kanamong tanan. Salamat sa inyong kalinaw na imo yung ibutang kanamo, Father God. Sa among pagtulog, sa among papaglakaw, na ang kalinaw kay imo ning katawan. Kining tanan akong ipasalamat lamang pinaagi sa inyong bugtong anak sa Kristo ang ginululuwas. Amen. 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 May God po sa tanan.